labot pa sa unang gutom sa mga adlaw ni Abraham ug miadto si Isaac ug Abimelech nga hari sa mga Filistinanon sa Gerar. 2. Ug mitungha kaniya si Gehazi ug siya miingon kaniya, dili ka maglugson ngadto sa Ehipto, tumuyo ka sa yuta nga akong igaingon kanimo. 3. Pumuyo ka niining yutaa ug ako magauban kanimo ug ikaw pagapanalanginan ko. Kay kanimo ug ang imong kaliwat ug sa imong kaliwatan igahatag ko nga tanan kining mga yutaa ug pagatukuron ko ang panumpa nga gipanumpaan ko kang Abraham nga imong amhan. 4. Ug pagadaghanon ko ang imong kaliwatan ingon sa mga bituon sa langit ug igahatag ko sa imong kaliwatan kining tanan ng mga yuta ug ang tanang mga nasod sa yuta mapanalanginan diha sa imong kaliwat. 5. Kay nagpatalinghig si Abraham sa akong tingog ug gibantayan niya ang akong mga tulumanon, ang akong mga sugo, ang akong mga pangatasan ug ang akong mga balaod. 6. Busa ituyo si Isaac sa Gerar. 7. Ug ang mga tawo ni ating dapitan na nagpangutana kaniya mahatungod sa iyang asawa ug siya mitubag. Siya akong isuon nga babaye. Panihadlok siya sa pag-ingon, siya akong asawa. May tingali, matod niya, patyon ako sa mga tao ni ining dapita tungod kang Rebecca. Kay maanyag siya nga pagatan-awon. 8. Ug nahitabo na sa nagpuyo siya didto sa daghang mga adlaw. Si Abimelech nga hari sa mga Filistinanon gitanggo sa usa ka tambuanan ug hingkit-an niya si Isaac nga naglingaw-lingaw uban kang Rebecca ang iyang asawa. 9. Ug gitawag ni Abimelech si Isaac ug niingon siya, ani akaron siya mao sa pagkamatuod ang imong asawa. Busa nganong niingon ka, siya akong isuon nga babaye. Ug si Isaac mitubag kaniya. Ang niingon ako, tingali og mamatay ako tungod kaniya. 10. Ug si Abimelech niingon, unsa kining gibuhat ng pangako? Ang usa sa mga tawo gayutay makatipon paghigda sa imong asawa ug ikaw mauunta ang magadala og sala sa ibabaw kanamo. 11. Unya si Abimelech nagsugo sa tanan nga mga tawo nga nag-ingon, ang magatandog niining tawhana kung sa iyang asawa sa pagkamatuod pagapatyon siya. 12. Ug nagbuga si Isaac niadtong yutaa ug nakapanuig niadtong tuiga ug usa ka gatos ka tulo. Kay siya gipanalanginan ng asawa. 13. Ug ang tawo midako ug nagpadayon sa pagdako hangtod nga siya nahimo nga labing dako gayud. 14. Ug nakapanag-iya siya sa mga panon sa mga sayuro ug nakapanag-iya sa mga panon sa mga baka ug dako nga panimalay ug mga sina kaniya ang mga Filistinanon. 15. Karon ang tanan nga mga kabay nga gipangalot sa mga binatunan sa iyang amahan nga si Abraham gipanagdunan sa mga Filistinanon ug kini
panagpuno nila sa yuta. 16. Ug miingon si Abimelech ang Isaac, "Kahilayo ka kanamo, kay ikaw labi pagayod gamhanan kay kanamo." 17. Ug si Isaac nipahawa didto, ug ipatindog niya ang iyang mga balong-balong sa 8 siliran, ug mituyo didto. 18. Ug gisalot pag-usab ni Isaac ang mga atabay sa tubig nga ilang gisalot sa mga adlaw ni Abraham nga iyang amahan, kay gitabunan sa mga Pilistihano katapos mamatay si Abraham. Ug kini gihinganlan niya ingon sa mga ngalan nga gibutang kanila sa iyang amahan. 19. Ug ang mga binatunan ni Isaac nga nagkalot didto sa 8, ug hinkaplagan nila didto ang usa ka tabay sa mga tubig nga nagatubod. 20. Ug ang mga magbalangkay sa kahayupan sa Gerar nga nagpakig-away sa mga magbalangkay sa kahayupan ni Isaac nga nagaingon, "Ang tubig amo man." Ug gihinganlan ang atabay Esek, kay sila nagig-away kaniya. 21. Ug nagkalot na usab sila og lain nga atabay, ug nakig-away usab sila tungod niini, ug kini gihinganlan niya Jacna. 22. Ug gipahawa siya didto, ug gikalot og laing atabay, ug alang kaniya, ug alang ni ana, wala na sila makig-away, ug kini gihinganlan niya Rehoboth. Ug miingon siya, "Sanglit karon si Jehova mihatag og dapit alang kanato, ug magadaghan kita sa yuta." 23. Ug siya mitungas gikan didto padulong sa Beersheba. 24. Ug mitungha kaniya ang Ginoo niadtong gabiuna ug miingon, "Ako mao ang Dios ni Abraham, nga imong amahan. Dili ka mahadlok, kay ako magauban kanimo, ug ikaw pagapanalanginanan ko, ug pagadaghanon ko ang imong kaliwatan tungod kang Abraham nga akong uliton." 25. Ug si Isaac nipatindog didto og usa ka hadalan, ug Gamaliel siya sa ngalan ni Jehova, ug ipatindog niya didto ang iyang balong-balong, ug ang mga binatunan ni Isaac nagkalot og usa ka atabay. 26. Unya si Abimelech niadto kaniya gikan sa Gerar, ug si Ahosa nga abyan niya, ug si Pikol nga kapitan sa iyang kasundaluhan. 27. Ug miingon kanila si Isaac, "Nganong niani kamo kanako? Sa nakita nga kamo nagadumot kanako, nga gisalikway man gani ninyo ako, kahalayo kaninyo." 28. Ug sila ningtubag, "Nakita namo sa dayag gayud nga si Jehova nag-uban kanimo, ug nga nag-ingon kami, himuon ka ang usa ka panumpa sa taliwala kanato, bisan sa taliwala kanamo ug kanimo, ug magapakigsaad kami kanimo." 29. Aron dili ka magabuhat og daotan alang kanamo, maingon nga kami wala magatandog kanimo, ug ingon nga kaming tanan nagbuhat og maayo alang kanimo, ug ikaw gipagikan namo sa pakigdait, ikaw karon mao ang gibulahan ni Jehova. 30. Ug siya nagbuhat og pumbira alang kanila, ug nangaon sila ug nanginom. 31. Ug nimbangon sila sa kaadlawon, ug nagpanumpa sila ang usa sa usa.
ug gipagikan sila ni Isaac ug sila nang lakat gikan kaniya sa pakigdait. 32. Niadtong adlaw gayud, nahitabo nga niabot ang mga suloguon ni Isaac ug nga nagsugilon kaniya nahatungod sa asabay nga iyang gikalot ug sila ra nag-ingon kaniya. Ang tubig ni kaplaganan. 33. Ug kini ginganlan niya Seba. Tungod niini, ang ngalan ni atong lungsura Berseba hangtod niining adlaw. 34. Ug sa may panuigon na si Esau, nakap-atan ka tuig, nangasawa siya kang Judas, anak nga babae ni Beri, ni Hetihanon, ug kang Basimat, anak nga babae ni Elon, ni Hetihanon. 39. Ug kini sila mao ang kapitan kapaitan sa kalag alang kang Isaac ug kang Rebecca.